tara at ang kayayang liraw. Ipaninyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod ang panagdait sa katawhan. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga kanunay nakigdait kanato og nitabang sa atong panginahanglan dinhi nga hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita makagagahom nga Ginoo, tabangi kami pag-ayo aron ang gihikaw kanamo sa among mga sala masayo namo pagkabot tungod sa gasa sa imong pasaylo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Muabot ang adlaw diin ang katawhan muawit nining awita didto sa nasud sa Juda. Ligon ang atong syudad. Ang Dios mismo maoy manalipod sa mga kuta niini. Ablihin ninyo ang mga ganghaan aron makasulod ang matarong nga nasod nga matinud-anon sa Ginoo. Hatagan mog hingpit nga kalinaw katong naglaom nimo kay misalig man sila kanimo. Saligi kanunay ang Ginoo kay ang Ginoong Dios mao ang batong dalangpanan nga magpabilin hangtod sa hangtod. Gipakaulawan niya ang mga mapahitason ug iyang gilumpag ug gipulpog ang ilang syudad. Giyatak-yatakan kini sa mga kabus ug sa mga dinaog-daog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo. Nagalungtad hangtod sa kahangturan. Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao.
Labing maayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipe. Mula ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Ablihi kanako ang mga ganghaan sa katarong. Musulod ako kanila ug magpasalamat sa Ginoo. Sa Ginoo kining ganghaana ang matarong maoy musulod niini. Magpasalamat ako kanimo kay imo akong gipatalinghugan ug imo akong giluwas. Ulan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. O Ginoo, ihatag ang kaluwasan. O Ginoo, ihatag ang kauswagan. Mula nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw kanamo gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo Dios o gihatagan kita og kahayag. Ulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato, sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso niadtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa bas, sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso niadtong balaya, natumba kini ug naggunob. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kasagaran nato makakita ganitag tao nga way kaligo, wa mag-ilis,
nya maglakaw-lakaw sdan or magsigilag lingkod nya mukalit og katawa, mukalit sa hilap. Unsay tawag ninyo ana? Husga. Kita ganitag tao nga limpyo kaayo, sexy kaayo, guwapo kaayo, nindot pagsakyanan, daghan kay kwarta, nindot kay posisyon sa katilingban, niya firm kay manabi, may kay musulti. Sa may tawag na to ana? Buang o tarong? Mo na. Kay pangutan na imong tupad. Ina unsa man ka, buang o tarong? Ang atong basihan mao gyud ang external. Pero ang Ginoo lahi. Naa siya gihisgutan dinhig tao nga duha ka klase, ang buang ug ang tarong nga tao or maalamon nga tao. Ang basihan dili ang external. Pero pupariha rag resulta. Ang tao kuno nga maminaw sa iyang pulong unya dili mutuman buang. Ang tao sad nga maminaw sa iyang pulong unya mutuman maalamon or wise. Sige. Pangutan na imong tupad. Ing na sige kag tuman sa pulong sa Ginoo. Nya mo gani dili tanan siya buang ka. Ana. Mao na siya. Nya usahay tarong kay ni gisulob. Pero puparihara sa buang. Unsa may gibuhat sa buang? Hugaw. Ang mga tao nga magsigig supak sa sugo sa Ginoo makakreate og kahugaw. Pareho na ng bana mangabit. Ang sugo sa Ginoo, be faithful to your wife. Unsa may tan-aw sa asawa ini kakita niya siyang bana nga nangabit, nya niabot, nindot kay sakyanan, nindot kay kakurbata pa. Pero nasakpas asawang nangabit, unsa itawag sa asawa? Diin kang buanga ka. Di ba? Nagpakabuang na sagka. Ana, no. Kanang maikignaong guwapa kaayo, ana, sigig simba, pero kusog ang manglibak nimo. Unsa may imong tawag ana? Unsa imong tawag? Wise, maalamon o buang? Buang. Ay, simba-simba sa buang ah. Nga naman, wa man magtuman sa sugo sa Ginoo. Kanang pagpanglibak dili man na sugo sa Ginoo, di ba? Ya. Mutana na imong tupad ing na di ka marites. Oy, naidaghan nato tarong kaignaong sige pagsimba. Ang uban gani siging misa, sama ning gamisa karon. Murag mga buang. Nga naman, ang desisyon sa kinabuhi on and off. Paragod anang nindot kay diri himuon, hala kasal gyud, dagko pa kay gasto, milyon ang gasto, video pay imo, publication pay imo, tibuok kalibutan kay nindot kay slag kasal, dangtag mga 4 ka tuig, 5 ka tuig, tuan na nagbuwag na. Binuang makaana kita, no? Binuang man eh. Kanindot aning ilang kasal. Nya karon nagbuwag. Binuang. Nga naman, wa man tumana ang for better, sa na, for worse. Sa tisunod na, in sickness and in health, for richer or for poorer. Nya, until death do us part. Kinsa ninyo dinhi ang nakasaad ana, taas ang kamot. Itaas ang kamot. Oh, kamo, daghan kay ninyo dinhi ni saad ana. Nya dili mo mga buwan. Congratulations. So far sa nisaad aning sa ara, kinsa dinhi ang matawag na tog wise. Mo claim ba nga I am wise? Taas ang kamot. Maayo.
Wa kaabot ka tunga. So, okay kayo. Kamong nipataas sa inyong kamot nga wise mo. Wa gid mo kasuway nga nagyaw-yaw mo sa inyong gipakaslan. Wa mo kasuway nga nagsigi mo og pangluod sa inyong gipakaslan. Og nagsigi mo og yaw-yaw, sige mo og pangluod, buang-buang yapon mo. Kaya ang inyong gipromise, love man for better or for worse. Di ba? In sickness, in health, for richer or for poorer. Mao man na. Nya magyaw-yaw day ka. Nga love man. Ano na siya? Bekin sa din aning ikaduhang standard. Kanang di gyud magyaw-yaw, dili gyud masoko, di mangluod, ana sa iyang gipakaslan. Taas ko no ang kamot ko na be. Ayaw pamakak. Sa ato pa na ay degree sa pagkabuangon. Di pa gitingin nam sa uban ana kanang tarong-tarong pa ba kanang gitawag lang nato og sa titawag ana kana bang tarong-tarong pa bitaw siya kanang kaila pa siya nimo mag-ilis pa pero usahay mo simang ang kanang sinultihan tawag ya po ito na buang-buang or nalabad. Di pa kayo kumplitong buang. Ngaigsoon sa unang pagbasa niingon dire ligon ang atong syudad. Unsa may gipasabot nga syudad? Ang syudad sa Huda. Ang Huda part na sa 12 tribes of Israel. Nabihag ang 11 gibilin matud pa ni sa Ginoo ibili nako ang Huda kay mao man ay syudad or lugar kaliwat ni David. O gikan din hianing maong syudad musubol pagbalik ang hari nga mao'y magmando sa tibok kalibutan. Muna si Jesus kaliwat ni David. Nganong gipreserve man ang Huda tungod kay si David nahimong wise king. Sa tanang hari sa Israel ang pinaka-wise mao si Hari David. Muna in honor sa iyang merit sa Ginoo gipanalipdan sa Ginoo ang Huda. Unsa may implication ani sa atong kinabuhi nga bisag unsa nato ka pobre, bisag unsa nato ka kunuhay mubo og estados kinabuhi, bisag unsa nato ka ultimo og naong, ultimo og pangutok, basta magsigitag sunod sa Ginoo sa atong paningkamot mo sunod gid ta sa Ginoo sa iyang mga pulong mahimo gid tang lig-on og kasaligan nga tao. Kana bang makapromote ta og kanindot sa katilingban, dili kasamok, dili hugaw, dili panagbangi, dili panag-away, dili gubat ang atong ikahatag sa katilingban. Daghan kay mga wise people karon labi na gyud in scientific way nga karon na naggubat, nagsigig pinatyanay, gigamit ang mga tao nga mga inosente aron pagpatay sa iyang isig ka inosente nga tao nga wa gilabot sa ilang panag-away, usahay ang away sa mga leaders nga may pagkabuangon kanang dili Diosnon maamong tang tanan nga wa mag-away. Ana gitawag ni natog manipulation of the world. O kinsa may gasigig away din sa kalibutan nga naghimo ani nga kanang himuon tang mga buang ang yawa. Bisan si Jesus nagpili og 12 ka apostoles nakasud gyud ang yawa sa usa. Kinsa man nga nato? Kinsa? Husga. Kamo, dili mo liwat ni Judas. Ha? Hinaot pa unta. Makasud yun nga naman, grabe ang yawa. Sudla niya. Dili niya ilhon, bisan pag Ginoo na nga nagpakatao. Tistingan gid na niya. Kung ang Ginoo nga nagpakatao niya, mipili atong iyang mga 12 ka apostoles nga radically ni sunod niya. Nibiya sa ilang ginikanan, sa ilang mga trabaho, sa ilang mga
panginabuhi aron mosunod ni Hesus, nasudlan pa man gani giyawa, samot na ning niang nanimba karon. Nga bisan gani magwali ang pari og 30 minutos, magsige nagtan-aw sa rilo, kadugay bang nahuman anito pa ko'y labhanan to, apa ko dito'y balay limpyuhanan, maliit na kus opisina, di man gani kabiya, samot nang dali kayong sudlan. Kadto ganing namiya, sudlan man gani, nahimo man ganing Judas. Munang di ta mo kumpiyansa ha, kay bisan gani kaning nagwali karon, ay mo kumpiyansa. No, hait mamog tinanawan ako. Oh, kay from time to time masudlan gining yawanon nga huna-huna. Nga naman, kay yawa musud man gina. Nakaron unsa may itong buhaton kung masudlan tag yawa. Sama atong Judas, sama ni San Pedro nga gipamakak si Hesus og katulo. Nayawaan man to siya. Ang yawa sa kahadlok. Si Judas ang yawa sa pagka-materialistic. Gusto siya kwarta, gibaligya niyang Ginoo aron makakwarta. Kana mga yawa sa kahadlok, yawa sa kaulag, yawa sa pagka-materialistic, yawa sa pagdumot, yawa sa kasina, yawa sa pagkabakakon, yawa sa pagkamapahitason. Daghang kay mga yawa nga mosud nato. Di ka masudlan diri sa usa, ari sa kaspikas ana, no? Naaga ni uban mapaubsanon kaayo, pero istrikto sad. Hinawayon sad. Ana. So karon magbantay ta ani. Unsa may atong buhaton? Una, ang kuno nato nga wa tay mahimo kunwa ang Ginoo. Mao nang ni adiri sa atong tubag sa Salmo, unsa ti atong tubag? Bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Pasabot dili nato panalipdan ang atong ngalan. Do not protect your name. Do not protect your self-image. Kay anha jud ka diha mayawaan. Ang atong daygon kanunay ang ngalan sa Ginoo. Kamuro ni anhi mamo simbahan. Unsa may inyong gianhi? Ang ngalan sa Ginoo o inyong ngalan? Kung mag-ingon ka, Ginoo, ayuha ko sa akong sakit, kisa na may imong gusto nga pasidunggan, imong ngalan o ang ngalan sa Ginoo? Oy, imong kuano kaugalingon, ayuha ko sa akong sakit. Ing na inon pagsulti, Ginoo, tagai ko og kaalam nga makasabot ko aning akong sakit. Ana, makaamgo dayon ka nga. Moingon ng Ginoo, hapit na ka. Makikita nako. See you soon. Ana, yan sa may mong isulti. Okay. Og moingon ka, simba ko Lord, simba ko in taon Lord. Uy, ayaw in taon Lord, kay gagmay pa kayo ako mga anak. O pa ko ang akong mga apo Lord, o pa mas stable. Simba ko taon Lord. Uy, anak, unsa man, kisa pa may imong gidayeg anak. Ang imong kaugalingon o ang Ginoo? Ang kaugalingon. Mo na inigingos Ginoo, see you soon. Unsa man imong itubag? Thanks be to God. Anak, thanks be to God. Kay siya may naghimos tanan, wa ra man gid ta. Huyang man gid ta. Mo nay first aron di ta maigos yawa, gitawag na nato og humility. Humble acceptance that we are simply nothing. Ang daygon ang Ginoo. Nabitang magsigi og daig-daig nako ning atong mga followers. Magsigdaig-daig. Di gyud ko moangko na. Magsige ra jud kog ingon, Lord, ikaw jud gidaig ani. Hibaw jud kog unsa ko. Napamagani mo pakapin ingon, gwapo mo day ka Father. Nakusnos Ginoo ko. Og ari ka standards kalibutan, murag di gina mahimo, pero sige lang Lord, ang gidaig ani ikaw. Ana. Kaning mga millions nga mosud nato dinhi kay gipamalit og slots, 1,000 tag 1,000 slot, tag 100 slot, tag 50 slots, hangtod sa 1 slot, hangtod tunga sa slot, mo palit, moingon yapon ko, ikaw mao'y naghimo aning ilang kasing-kasing
nga madasig sa pagpalit og slot. Di ko mo claim nga ako. Kanang ingnon ko, lahi jud pader oy kun ikay mamaligyag slot, murag kusog ing halin. Dili. Ikaw gyapon ani Lord. Gitawag na og disowning honors. Munang natay giingon, all glory and power belongs to God alone. Not me, not you, dili sila. Igo ratang nagpahimos. Salamat sa Ginoo nga mitandog sa mga kasing-kasing sa atong mga kaigsuonan nga mipadayon og palit og slots. As of yesterday, ang atong DOPS nga halin niabot na og 13,550 slots. Pa sa Ginoo. Salamat kaayo. Kini mga bunga ni sa atong pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya mo na padayon tagtuman nabitang moingon ako pader pertinagyong lisura sa akong pagkabutang naputos na kusutang pader. Unsaon man ako ani pag-ikyas aning akong kahimtang pader? Nga akong tubag moingon din ko sunda ang pulong sa Ginoo. Munindot ra gyud na imong kinabuhi basta mosunod na kas pulong sa Ginoo. Ayaw gyud supak-supak. Nya ang Ginoo wa man gyud moingon nga pangutang kamo. Ayaw na gyud pangutang. Siya mamatay mis gutom pader. Nako, mas may pang mamatay mo sa gutom nga way utang kaysa mamatay mo nga naay utang. Total ang nangutang patay. Ang wa mangutang patay gihapon. Pero ang namatay nga malinawon mao ang nangutang. Unya pa dir akong mga anak dili ka eskwela, nako ayaw pa eskwela ha. Patabangag trabaho dias balay. Nya kon medyo arang-arang ng inyong kahimtang makatigom-tigom na, ala, pagdesisyon pa eskwelahon bag dili. Pero sa pagkakaron paundanga lang usa. Mga usa ka tuig, duha ka tuig magtinabangay mog trabaho, masig na ay mapundo-pundo ana. Nya sunod tuig pa eskwelaha, dili pa mo na uwahi ang tanan. Ako gani 3 ka tuig man ko nga naka-miss og years sa eskwelahan, tong elementary pa ko. So behind kog 3 ka tuig sa normal nga pag-eskwela kanang musugod og city anyos. Na 8 na ko na grade 1. Undang na yung pagka-grade 4 og 2 ka tuig, pagbalik na ko grade 5, wa na 3 ka tuig na ang nawa nako. O tanawa karon. Makakulikta ra gyapon. Di ba? Nakanagi akong manghod kanas miyo. Ni eskwela na og graduate man nag elementary, eskwela nag high school 1988. Nya 1965 mo na siya natawo. Pila na may edad niya ato pag high school? Awa mo kay ba? Kwenta ha? First year high school? Miyo? 1988? June 1988? Unya, 1965 siya na tao? October? So, mag-23 na. Ba ba? Sakto ba? Pero first year high school pa. Oh, nakasakay gyapog barko, graduate gyapog marine. Naka 25 years siya sa service dito. Una ni retire. Wahay din na. Di, oy, una paundangan lang. Ninda naman lagi nas miyog isda sa una. Mauitig laba dito. Nag-graduate ka naman. Sunda lang ko ng Ginoo. Ay lang ko. Kuhan diya. Ratol-ratol. Na magani ako nakitaan sa Facebook nga ni eskwela siya, 80 na iyang edad, eskwela siya education, graduate gid siya, 85 years old. Ana, teacher na gid siya. Nang ana, kuha pag masteral. Pag abot niya mga 97, kahuman gid siya siyang masteral. Ambot ikuha ba kag doctorate, basig mo abot og mga 90, doktor na. Pag 91, patay na yon. Ang ibutan dito, Doctor of Education. Oh, di ba? Wahid na. Di, pindi na sa kabubutos Ginoo. Di lang kita magbuot-buot. Aron di ta mahimong mga buang. Dali rang matintal, dali rang mo give up, muusab-usab ang desisyon from time to time.
murag buang. Nindot ng firm ang atong desisyon, kay ang pulong sa Ginoo di man mag-usab-usab. Ang kabubuton sa Ginoo di man mag-usab-usab. So kung anha ta diha mosunod, dili gyud mabag-o ang atong mga decisions kinabuhi. Pero kung di ta mosunod ana, mahibong lang ta. Karon lami kay katan-awon, sunod bati na sad kaayo. Karon nindot kag batasan, pagsunod mura na sad kag iyawa og batasan. Dili ba permanente? Di ka kaingon nga for better or for worse, in sickness and in health. Sadang usa, for richer or for poorer, till death do us part. Pasabot, I can remain in my decision bisan pag ting bagyo or ting linaw ang panahon. Okay. Katapusan lingi sa imong kauban. Imong tupad. Ing na siya. Likay, kinahanglan di na ta mahimong buang. Ina dili na ta mahimong, kinahanglan dili na ta mahimong buang sugod karon. Mo ingon din na imong tupad nga, sige, sabi nag-imo ng bana, ayaw na pagyaw-yaw. Bisag mo uli ko kadlawon or sunod bang adlaw, ayaw na pagyaw-yaw. Stable lang yun. No? Nga maingon din ka, ako na nang buhaton, suway dayon sunod simana. Pag suway niya sunod simana, magsige na kag smile inig uli. Makaingon na gyud na imong bana, ang akong asawa tarong na gyud, dili buang. Pero ang asawa mo imutan aus bana, maingon sa asawa ni anang buang ay ni uli na. Pero bisag buang ka, higugmaon tikang buang ka. Di ba? Kanindot anak. Sige, manindog na ta mga maalamon. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, masaligon kita sa Dios sa iyang dakong gugma ug gahom, mudangop kita kaniya nga malaumon ug muingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga gitawag diha sa pagkapari ug relihiyoso, magmatinud-anon sa ilang mga panaad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangalagad sa pampubliko nga buhaton, magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong pagtuo kanunay nga lig-on ug mapaambit sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ato untang magamit sa husto ang mga gasa nga gitugyan kanato sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong mga paryente nga nangamatay, makaangko na sa ganti sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo, himua kaming lig-on sa among pagsunod kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands.
bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tudhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo atong Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa'yo mayon sa langit. Ang kaladlon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsunay. Inunuan-luwasan kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo.
atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ang angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ng mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Let there be peace on earth, and let it begin with me. Let there be peace on earth, the peace that was meant to be with God as our Father. Brothers all are we. Let me walk with my brother in perfect harmony. Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay. Matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalig-on nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni kung likayan nato ang pagkahimong buang. Saon to aron di ta mahimong buang, maminaw ug magtuman sa sugo sa Ginoo. Dili kay magsigitagtuman sa atong sugo nga tawhanon. Salamat sa mga Diosnon natong mga kaigsuonan nga mituman sa hangyo sa Ginoo nga mosuporta sa atong simbahan, pinaagis pagpalit og mga slots sa atong dopes. So as of yesterday, nahalina na tag 13,550 ka slots, 41,450 pa ka slots ang available. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nga pipila lang ka mga reminders nga atay workshop sa Legion of Mary karong December 3 alauna sa hapon. Katong tanan nga gustong moapil nakaagi sa orientation, mag-workshop na ta. Niya ang deadline sa atong parole making contest atong gi-us-us og jutay. Dili na December 11, December 9.
2022. Kinahanglan masubmit na ang tanan nga mga parol. Biyernes ni, karong sunod nga Biyernes. Nya dayon, ang atong pagsaulog sa pista sa Immaculate Conception, December 8, atong pasiunhan og Triduum Masses, 3 ka adlaw nga pagmisa, December 5 hangtod sa December 7. Ang atong Novena Masses or Triduum Masses, alas 6 sa buntag o alas 6 sa hapon nga mga misa. Nya dayon mag-celebrate sa December 8 sa atong misa sa Immaculada Conception, natay misa, natay Biblical Rosary alas 5 sa buntag, ika December 8, nya alas 6 sa buntag atong misa, nya dayon alas 9 sa buntag o alas 11 sa buntag. Dayon alas 4 sa hapon o alas 6 sa gabi sa December 8 na dinhis atong simbahan. Wala tayong mga misa sa atong mga chapels, nga special chapels, pero dinhi natay 5 ka misa. Ato ning kuanon kay pista man nga iglilihi ang Immaculate Conception. Kinahanglan ang mga Katoliko musimba gyud, ngitag paagi nga makasimba. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Magapahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba.